Lihat ni. Paano keksyonan, asap kita ha? Always say a prayer. Basta, bukalimot, November 29, drama tadi ha? One more try. Dia silang Alan Presticos sa Ilaya, no? Ilaya Inabanga, Bohol. Okay, panganda mo dia, makita ta November 29 sa drama. Bueno, ang suwatang po kartong hatagan o pagdagan o pinada kinis usa ka anak dalaga nga magtago lang sa ngan nga Danica. Kini akong kahasol, daning kuyaw o kabalaka, tungod ni akong amahan nga nerbyuso kaayo, nga ang kumpleto nga ngan sa akong amahan mao si Lorenzo Manggubat, naminyo kang mama perfecta pinuti. Nagsugod maguding nervyos sa akong amahan sa dihang mitambong mi sa usa ka party nga mga dinapit mi si papa o si mama. Ug ang akong inahan gipakanta sa maong party kay nindot man ni og tingog si mama nako. Gihandom ko ang gugma mo nga sa dugayng panahon nagpahilayo kanusa mo balikan kalipay ko ihatag ng kaluoy mo ning nagahila ikaw mao ang damgo ko ikaw mao ang langit ko kung hatagan mo kaguol tingdughan ko kining kasing-kasing magadugo laumi nga ikaw dagyo ang gibathala ko karon bisag-on say dangatan magpakamatay ako tungod lang sa gugmata. Lorenzo! Pa! Patay! Patay! Ha? Nakakita ko. Gipusil. Patay ako sa kataw. Tanang pa, Patay. maulit na lang ta! Ma! Ma! Unsa man ito nahitabo sa party, ma? Ay, kan gitukang anak. Ha? Unsa ito ka? Usa ka drug lord kadtong napusilan. Mao ba, ma? Pero ma, nabalaka ko, ma. Ha? Unsay nabalak animo? Si Papa Lorenzo laki. O nga naman si papa nimo. Nakakita mo siya sa pagpusil sa maong tao. Ginervyos. Ha? Unsay ginervyos? O lagi, ma. Musigalag kalit ang mata ni Papa. Murag na nagikahadlukan. Nakakita mo siya sa pagpusil. Maong ginervyos si Papa. Uy, mao ba? Ay, paimno na lang natong kuan, volume. Dalon lang si Papa sa doktor. At tong Dr. Pick Inglim. Kuyaw ra ba ng nervyos, ma? Makabuang yun, anak. Na, kuyaw yun. Ug mabuang si papa nimo nak kanang Mama, si Bakos rin taon, ma. Uy, ang ako magkukuyawan kay kanang mukurog og kalit si Papa. Dayon panington og maayo. ay dadunta na lang yun sa doktor kanang amahan nimo. Ay, Si Papa karon, ma. nga naman ka. Ayaw. Pa, pangano ka, uy, naunsa man ka. Ngano ka pa? Nga naman dahil ko, anak. Kuyawan man lang kutan nimo, musinggit man lang kagkalit. Gipusil.
patay. Kita dyan kong kipusil, patay. Gitukhang to pa, uy. Drug lord magutong kipusil. Nakakita gyud ko. Buto, patay. Ah! Ma, tana ma. Talutas papa kang Dr. Pikinglin. Nakalma na si Papa sa iyang nervyos tungod kay naaktuhan manggod niya ug iya gyud nakitang usa ka taong gipusil. Pero di na sila ing adlaw nga sulong-sulong ang nervyos ni Papa. Nagbasa-basa nigmantalaan, misinggit lag kalit. Ah! Pa, ano ka? Uy, naunsa ka? Niya sa balita, anak. Nga. Nakuyawan ko. Nga naman pa, usa man ay naadas balitang imong nabasa. Iniyan eh. Basahon na kog usab, ha? Aniya, usa ka barko natundag sa ilawom sa dagat. Natundag sa ilawom, natundag Kadiyot lang pa, naisumpay ang balita. Tiwasan na to basa. Tiwasa na kung saman. Usa ka barko natundag sa ilawom sa dagat, pero sawa madugay mitungara sad nigbalik. Ay, mo ba? Ay, salamat, kuyawan ko. Ay, pa, ayaw ko ka-nervyos pa. Uy, Kuya Juan, malasag na mo. Relax lang, good permi. Buang nga, day. Giobserbahan lang gid namo ni Mama si Papa. O, maayo na ba siya sa nervyos? O, kumusta na mas papa ni mo anak Danica? Maayo na ba? Maayo naman tingali, Ma. Unya, obserbahan ako, og maayo na bang iyang nervyos, ha? Wa pa ba malain ang utok, ani? Sige, suwayi lang, Ma. Naras Papa ay matanaw TV. Sige, obserbahan na. Lorenzo, kuan ba Unsa kanang man, perfecta. unsa may imong plano sa atong silver wedding anniversary? Ay, kuhan, perfecta. Maganimunta nga to sa Afrika. Ha? Oh, Afrika. Uy, kanindot. Mao ba? Oh. Ato di ay ta sa Afrika. Oh, perfecta. Oo niya, ug maabot na tag 50 ka tuig sa atong kaminyoon. Oh. Golden anniversary na. Unsa man sa imong buhaton nako, ha? Oh, Padayon gihapon namong giobserbahan ni Mamang akong amahan ug wa na pa ni siya gibati nga nervyos. Hangtod nga akong gibitik si Papa ug usa ka pangutana. Pa, dun ako ipangutana nimo. pangutana, unsa man ka na, iha? Abtikid ang tubag ha. Unsa man lagi ka na? Kinsa may midaog pagka-presidente sa Amerika? Abtik. Naagi hapon. Huwag hapoy alibyo. Kay sa call center man ko nagtrabaho, may nakaila ko nga kauban ako sa trabaho nga nangulitaw nako. Siya si Greg. Og namisita gid din ako dito sa bay. Samtang naliko ko, nagkanta-kanta pa si Greg nga nagpaabot nako. Send me the pillow that you dream on. Don't you know that I still care for you? Send me the pillow that you dream on. So darling, I can dream on it too. Each night while I'm sleeping, oh so lonely, I share your loving dreams that once were true. Send me the pillow that you dream on. So darling, I can dream on it too. I've waited so long for you to write me, but just a memory soul that's left of me. So send me the pillow that
what you dream on. So darling, I can dream on it too. So darling, I can dream on it too. Pagkawa. Hi, Greg! Ah, oy. Hi! Ba't mo na ikatingog, uy? Buyag. Nagkatakanta na lang ko nga nagpaabot ni mo, Danica. Lingkod ay, uy. Thanks. Salamat kayo. Danica, unsa man. Mm. Dawato na ba ni mo akong gugmagyala diyan ni mo? Kusuga sad good. Dawato na ba ni mo, ha? Ipaila-ila sa takas akong papa, uy. Ha? Sige. Ay, nanay, nagpadung na din eh. Pa! Oy. Danica! Ay, may bisita, Danica. Oo, pa, si Greg. Okay naman, sad. Ganahan ko ni mo, do. Nga naman, sir. Ganahan ko si mong buhok. Murag buhok ni Matubato. Tinood na, sir. Giuban-uban. Salamat kay sir. Salamat, sir. Yun na, kinsa mga tinod mo nga, Greg. Ako, sir. Gregorio. Gregorio Mangira. Ha? Kinsa to do? Gregorio Mangira. Mo na. Manggira. Mangira. Mangira. Unsa? Pa, pangano mo ka, mihangos mo ka. Naon sa ka pa? Nahadlok ko. Nahadlok ko. Pa, misulo sa na imong nervyosa. Ang ano man ka. Ayaw yun, anak. Ayaw yun, kay kuyaw kayo. Kasi kuyaw pa. Ayaw yun, sukta ng tawana. Ayaw yun, anak. Kay kuyaw kayo. Ginervyos ko. Ginervyos na noon ko. Nga naman lagi ka. Di mo sugmat ng nervyos na ako. Nagkanatawa na, Manggira, ang atong apelido, Manggubat. Kuyaw kayo na, kuyaw kayo na. Sir, ang apelido lang sa akong mama nga akong gamiton para way kuyaw, sir. Unsa may apelido sa mong mama? Kausarata, atomic bomb. Sabo, mamatay na ko. Mamatay Sana na ba ko. yung tao ni uy? Ay! Okay, gwapa man lagit ang pagkabinuhat, di gyud ko mahubsan og mga admirer. Doon na sa ilaing nangulitaw nako, palikiro hinuon kay gnaw, politiko, gida ko dayon sabay ug gihimbisan sa akong amahan. Pa, si Ronald pa. Hi, sir. I'm Ronald. Tinuod mo nga ando? Ronaldo Campilan, sir. Ronaldo Campila. Okay ra. Dili Alcontra sa Manggubat. Okay ka ba na ako, sir? Sold out ko ni mo, Ronald. Kay... kuwan man, kanang imong apelido. Kapamilya nato pa. Oo. Ayun na, kadiyot lang. Oh, pa, nga na maiikot man na imong kilay, ha? Anak, kinsa to'y apelido si mong inahan? Pinuti pa. Unya, kinitawa na, Kampilan. Oo, sir. Kuya, di ba mo? Ha? Nga naman pa. Kuya, Sa titanos. kuyaw. Unsa ba titanos pa, uy? Kinitawa na apelido Kampilan. Unya, si mama ni mo apelido Pinuti. Kuya, masama ta, anak. Kuya, titanos unta. Sir, kuwan lang, sir. Ilisan lang na ako apelido, sir. Ang apelido na lang sa akong nanay. O, siya may apelido sa mong nanay. Mais. Sabon. Ay, Pa. sabon. Wala na. Di mahimo. Break. Kuyaw, break. Mao kadto nga tungod sa kanerbyoso sa akong amahan, nagbantay na lang gid ko sa mga lalaki nga mangulitaw nako. Unahon gid nako ang pagpangutana sa ilang apelyido, nga dili masukwahi sa among apelyido kay nerbyoso na bagidayon ang akong amahan. Og diha ginangulitaw nako nga may pagkabayuton, giuna ko gid og pangutana ang iyang apelyido. Unsay apelyido nimo, Taboy? Kuan, Butiti, Butiti? Uy, imong mama unsay apelyido? Butanding, Ay, mga seafoods di mong apelyido, no? at taga-Islam ang mi. Ang ako sang lolo, lain sa tuga apelyido, Unsa man sad? Kubutan. Ama, Ang akong sister-in-law, apelyido ato, kuan sad kanang Pusit. mao ba? Ano man day, Danica?
Ang utanan mo ka, sige ka pangutana sa among mga apelyido sa mong kaliwat. Nga naman dyan. Okay na taboy, oy, why conflict? Ang siway konflikt. Dili nervyoso ng akong amahan sa imong mga apelyado. Ha? Usam di inyo apelyido? Manggubat, nya ikaw butiti, so why kuyaw? Ano man di? Dili lagi nervyoso ng akong amahan, kay di man magkasungi ang atong mga apelyido. Imo butiti, amo manggubat, why nervyos? Kadiot ha? Pa Lorenzo! Pa, mo ni si Taboy pa, taga-isla ni siya pa. Laing nangulitaw na ko. Wa ba'y konflik nga itong mga apelido dani ka? Wa, gyud pa. Kana, para di ko manervyos. Taboy, mo ni si Papa Lorenzo. Hi, sir. Ay, yun na. Murang nakabati na ko si mong tingog kaniadto. Diin mo, sir. Madomingo, ikaw ba to? Ay, dili ito ako, sir. Si Ma'am Bin naman to. Awan na magkukadungog siyang programa. Pabalik ko ang tingali ito siya, sir. Nai-relax lang tingali ka diot. Mao ba? Taga-isla ka na iho. O, sir. Unsa mang isla ha? Kon, isla banakon. Uy mo apelido, Butiti. O, sir, Butiti. Taboy, Butiti. Pa, wag gyud conflict no. Atong apelyido manggubat og si Taboy butiti. Gusto kay ha? Wajan, waton. Di na ka nervyoson pa. Adili na, layo raman. Dili, dangerous ang mga apelido. Salamat kayo, sir, ha? Kay hinab ka ko kang Danica Manggod. Pero yun na, Danica. Pa, Pwede yung try, ha? nga naman ba? Yun na. Kung ako masayo, if my memory serves right, katong apuhan ni mong babae, si Domicilia, uy! Dili. Pa, nga naman pa. May kurog ka magod, may hangos ka. Kuyo na gyapon anak. Kuyo, palayasa ni tawanan. Palayasa. Pa, nga naman, uy, mura ka maginervyos. Dili kay mura. Ginibig na ko. Palayasa ni tawanan. Pero pa nga naman, may conflict ang atong mga apelyido. Unsewa! Nga no, di ay pa. Kantong imong apuang babae. Nakalimot ka kung siya apelido ni ato, ha? Nakalimot ka ba? Kay unsa di ay pa? Buriring! Unsa, burere? Oh. Uy! Pero kuya, gyapon, ang mga dangerous gyapon, wala ginervyos na ko. Kinintuhan na butiti, imong apuang babae, buriring. Konflikt gyapon. Oy, layas, paulis ko Sana ba yung itaw ni maminyo pagkakuani? Hastang apelyido nervyoso. Ay, okay ra ka ni Babina. Patay. Mao ni karon ang akong pangayuan ninyong mga huna-huna. Kining sakit nga nervyos akong amahan ba? Kani-ganing mapagan ang mga apelyido. Nervyoson gidayos papa. Among apelyido manggubat. Doon nang ulitaw na ko nga manggira ang apelyido. Suko si papa. Karon ni asay nanguyab na ko nga butiti ang apelyido. Suko gyapon si papa. Kaya ang akong apuhang babae ang apelyido buriring man. Unsa man og kamoy pasultihon, Danica? Bambina, may adlaw. Ingon man sa tanan nga nagpamati ka na mo ron may adlaw. May adlaw. Oo, ingon man ang nagamitan. Salamat kay nagamitan og napalitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Garlic. Thank you kay sa Nya ang ato mga kaigsunan nga naa sa kabukiran natin press nga migamit pong panyawan ni Nemen. Salamat kay Panghaplas. Managyaplas ni paring Idi Pansoy. Paring Gloria. Nindot Kayo. kayo. Just may kador na ati press. Oy, Father Josue. Correct. Oh, Father Josue, may adlaw. O ingon man di akong pasalamatan ang nagamitan din na sa Green Forest Mohon ni Jorin Ukat ug sa iyang pamilya din na ingon man siya mga iyaan ug mga pagumangkon ingon man ni Elizabeth Caballes. Kalubihan, drive. Oo, Ano? Dili, Sumuro ba kung dito? drive, Daruhan Drive. Daruhan Drive. Sa tanan nga nagpaminaw din na sa taga Daruhan Drive. Asa na nabita ati press? Diri sa... Chubumba. Kuan, kanang diri sa... Tabuno ka ng usingan, ana, di adapit, oy. Daruhan na sa una tingali. Oo, sa Kimba. So, wa pa yun. Sa Kimba, dapit, oo. Di na dapit. Okay. Daruhan Drive. Ako sa pasalamatan si Dog Jade Fred Algore diya sa Suba Lamber sa Taytay Danao. O ingon man ni Very Robly, sa sugod bao. May pagpaminaw ni Baby Robly. Kanang bitang sa depita mabo sa inyo, presti ba ka nang mulikot ta sa tuo ka na na swimming pool diha?
Ay, sa akwaan. Oh, di ba yun? Akwa kainta. O di ba inigso dato ang sa tapad doon na may kahumayan sa ato pa. Wa na. Wa na ron? Wa na pulos na bay. Dagan ang subdivision diha. O Corona, ama. corona. Ama taga isla di ay kumari ka mo. Pangumpra ka mo dagan sa Celebrity Kojic Beauty. Sobra di ka mo mahutlan diha sa isla. Hala? Nabonsa na sila dito, no? Manabon, oy. Nabonsa. Nga nito tayo sabon ang celebrity Kojik Soap kay kanang dili ka mapugis-pugis. Oh, Kay okay. doon na may moisturizer nga ko ana. Ang kuwan sa dagat, pagkapugis-pugis man eh. Oo, may Yung naisabon. dagat. Oo, para smooth ang imong panit. Nakatawa kong tikboy kaya nga ligo mis katupag siya na mo mira dito sa liluan nagdaog kabo. Ligos dagat dagat kabo. Di ko mamlangoy. Dili. Basta di ko mamlangoy. Nilangoy siya karon kay natunok mo siya sisi. Wa pa mo siya katiwas og ligo. Nagkuha lang siya kabor mo tiwas og ligo. Ano ko siya nagtiniil man. Okay na nasisi kay tuyom. Ang tuyom may kuwan. Lisod pagkuha ang Oh, tunok. lisod, hian gyud na siya. Tidlom. Pero mahilis na siya. Oh. Mahilis na, no? Sa ilaw. Ano, di ba po kag limonsito? Mao ba? Kuhiton, mapudpud man. Ah, di Putol man na siya. Kuyawa, no? Si Danica! Danica! Bayar man ko na iyang papa nga nervyoso ba kaya nakakita mo doon gipusil mo na natong ginervyos niya yung amahan. Karon nila apelido manggubat. Na mo na bisag sa apelido manervyos iyang papa. Kay gubat man. Nangulitaw niya ang nangulitaw niya ang apelido manggira man. Ginervyos sa iyang Gubat? papa kay pabuwagan. Mo na nga tungod lang sa mga apelido, dahil siya nangulitaw niya nga kuan, mga apelido ha. Karon diha na siya nangulitaw butiti ang apelido. Iya man sa ikuan sa siyang papa ang mga kuan ilang mga kagikan nga diha sa iyang iyaan ko no lola niya ang apelyido Buriring sad ginervyos sa siyang papa mo na nga kanire na hasulan ni Danica tungod lang sa mga apelyido nga magka-conflict ba nervyos na iyang papa may nervyos man god Masay ginervyusan siyang papa. do itong gidunay gipusil nga drug lord nakakita mga iyang amahan mo tong gitugkan ng nervyos Di ay. Pero katong buriring, ano nervyusan man siya sa buriring? okay makahilo man Parinti mas butiti. Nainumdumin ako ko. Inumdumin ako ng mga litra sa apelyido noon. Inumdumin ako sa gamay pang may bata. Mingot mong inahan. Ayaw pang hingo ko kay Adlaw Rong Martes na IR. Nya, unsa may kuan sa apelyido? karaan man na Oh, di ko naman yung na-IR. Lunes, Huwebes, ayaw ko na na-IR. Buto eh. kanang sa bardo Tuo ka man ana oy. sa bardo Para sa datong nagpamanicure kon siya. Kaning imong kuko ma'am kanang murag na daot man ni kuko kanang kuan gyud kanang hingok ini kada gyud Lunes ra gyud. Ha? Kada ra gyud Lunes para maulian kay Lunes. Katawa ko. Mao lagi mo. Makawan. Lunes. Mao lagi mo mama dili pahingok og kanang na-IR nga adlaw. Ambot nga mo eh. Ano sa? Ya karon yan naman tas panahon ni Lagay nga di ba kanito yun dili manghigo ko og ay gabi eh. Dili manudlay og gabi. Dili na sana ba na oy manghingo ko kana ding sa parlor gabi biya na uban diha magabian na di. Ambot ko sa mga anong karaan. Dili wa na na karon. Kay kani adto di ba doon na matyan. Naman ko natin presyo ay suga. Nya. Magkit-kit magayo ihigo ko. Mao di ay. Hinguto. Pero kanang ina nga na mamatay na hayaon sa bay dili magnilig. Di maligo. Pero katong asawa sa Tapos Dr. Amasilingan, Mm. nanilig ko bisag na panamilar, nanilig pagawas. Eh sa di ta manilig manimaho ta. Nainom Una di baligoon pila ka adlaw. Inom ka lang atong buwan sa Mayo, nag-variety show dito ko ig-agaw sa Bohol. Kato kita ba dito ko ig-agaw ang kapitan nga babaylan. Nya, sige lang. Busy sa alan. Unya na, unya. Samtang nag-variety show may di kanang Ate Pres, tibuk adlaw ako ig-agaw nga babae nga barangay captain wa diha. Kaya kasi kaso dito siyang bana nga na preso. Nya. Kay gahapon naglubong sila sa Kibari akong tiya. Pag humaglubong, nagaton siya siyang brother-in-law padong sa airport. Nakabangga man siyang motor, namatay Si man. Sir Ben. So anang pistahan nga piyesta ng pitsanga nga show may wa diha ang magtiayon. Lang Ang- kita. Kay asikaso ang pung pa sa ako igagong babay siya mauna. Sa wa sige haya pas mama dire. Pag sige mo gud paniligan ng tukog. Oh. Kuan ba mga kuan ba matimingan sad ba? Kato dubali to board kay nakapatay mo siya lain noon. Oh, di ka dyan nagatulog lubong, nakabangga na siyang motor, namatay po. No. Mo na kuan Sige mo gayon. panilig, magtukog. Ngayon ko ay mong panilig, kaya pas mama gihaya. Ay, mahay mo ra lanot. Isilig, dili tukog. Tingali.
Kana ambot kay gabi bitaw pod di man gud mi pasaligon og tukog bisag way gihaya kanang sa balay baka nang may paglitan magpangangaon sa sawa po one Ngano man ang tukog? Ambot ka eh. Kuha mo na. Tukog. Tukog banog. Usap. Oo, mo na. Tikwi. Dahil ka na, naragyo na sa Ginoo ang tanan. Pag-ampo rin yun. Oo na, nung alaw pa na, nung alaw. Dili. Oo. Pero na grabe na ka-high-tech ron. Kanang galing pangag, di pa kanong kinayo. Ang Pangag, di pa kanong kinana, kanang pangag, ibungab tanong. pero doon namin Wala itong ipon. pero doon ay tinuan ban nga murag tinuod gol kami doon ay medyo kung umang ang gitanom kamote. Oo. Oh, doon ay gitanom kamote mo ana mong mama. Primerong unod ha, wa pa ba nato na magkamote kay kanang mga kamote ug hapit na harbison ban. Mangguwa man ang pungangos ang unod sa kamote, mangguwa na si yuta. Mangliki ang yuta yung magguwa ng pungango ka na. Eksakto na sa buwan. Eksakto na sa kwan, oo, na yun. Mingon ako mama, ayaw gyud mo pagsugba. Kay wa pa na makauti. Wa pa ma-harvest, ayaw mo pagsugba, ayaw niyo subae. Iba ko mga kagmay bata, kung magsugba mo Diyos kamote. Puro yun na nga daot, tibok uma. Basta subaan primero. Timingan. Kaya na, sugbak. Maba. Lami minuno ng kuan good. And sugba sa Ayaw kamuti. lang sugbae kay malugbak na, kuan na, madaot ang mga Madaot. ulo. Tibok uma gyud. Nadaot. Pareho anang kanang mahal nga adlaw nga dili mag sugba, dili magsugba kay tumtumon ko no. Oh, di pa kanong Oh, bukot, di oh. tumtumon ay mo pag kuag sugba sinugba kay matumtumon. Ang ba't ay tinuod ba di ka na? Pero katong gingon sa akong amigo ban nga usa ka boxer, sakto gyud to. Hangtod karon pwede paggamiton. Nga? Nga hindi ko man kuno nimo sa panalitan mo to magtiayon. Hindi ko man kuno nimo imong tuluman no gawa sa babae, pero sa bana. Ikaw man kuno nimo imong tuluman non isip bana. Puston di kuno dayon ang lawas ug habol. Ang tibok lawas. Sa Kanang ini ko man sa tuluman non ba sa isip Lagi, ang sa sila man nagtiayon? Ang bana especially. ang bana lang? Oh, especially Nga ang bana naman? kay gikan mo kuno sa close, nimo Anya. ka ka-open. Karon ba, minikuman, wala mo dahil lang. Oy. Taro na dito. Mag-aircon pa! Mag-aircon pa! Nya electric fan! Mag-dial lang! Moy po sabi ko na kung vaccine. Kaya ato, Magdukta puston! pa, magplata. Kaya ato, puston! Karon mag-dial lang! Diretsoon ko no kay makadaot kay gikan kas open. Ha? Kasi may mong puto sa bana. Di ka ba ikaw ba maghabol siya kadayon? Agang manawag kasi mong mama, mahapos taran ko! Dili ikaw maghabol siya kadayon ay po ko no. Kauban na siyang Agang ingon. manawag pag inahan ba, mapusta ko ma! Kauban siyang ingon nga dili may inom og tubig 15 minutes una mo inom kung init ang gikaon amigo mo ako tong. Diyo na sa ko nadunggan. Diyo na sa ko nadunggan nga kanang insect nga, kuan ko no, kanang ayaw pag inom og tubig dahil na ang babae yung gingnan. Ha? Gini kumantingali og Init kanon, init pagkaon. nga naman. Ikaw man sa kanitol man nun sa mga Tingali, ayon. ayaw inom tubig. Ano sa mas kuhan? Aba sige. Ano man na? After pila ka minuto siguro mads. Ha, niya, uhob yan ang ban. Uhob yan ang Wala ban. di man paim nung nga layo raman to. Ambot lang, uy, nga no nga, ayaw inom tubig dayon, ha? Gano ka na? Kada sila kuhan, may bulrok ko, may Jordan. Ah, Tog, basa mang buhok. mula na nga laro. Mads ka na babae din pa imnos insik. Nga naman. Ado tingali insik ka makondisyon og balik, hindi naman das insik. Bitaw nga no ka, no? Sige, Mura man anong alaw. Nang Mura man na sa akong istorya no pero hindi air bata basig dili pwede kay medyo green. Nga naman. Ay ko nga gabi igikulata ko sa akong boyfriend. Igikulata nga naman ko nga pagmata niya kanang ingnon ta kanang unsa kanang mura bag nag-ugom. Oh, di air bata. Kanang nagikulata ko nga no ko no. Ko nga ay sorry. Ano ka ko nga nagdamog ko nga nilabang ko no tagsapay daghang buaya. Ako lang nagprotektahan daan. Inom kong tubig. Sige. Ay, ako ka Ano rin. lang, dali ka, no? Kuha nila sana, kay nervyos ba? Lisod muda ko ng nervyos sa mga amahan. Kuya na. Bible. Oo. Oh, tambag yun diha, bambina. Sa may kasulti, bam. Ang katong unsa to nakalimot. Ano lang kayo, mga tayo oras. Basta mao na to. Yan na lang, dali ka. Just lang, katong sa mga litra man nervyos. Oh, nervyos. Oh. Nadili, mahal kontra sa nervyos. Palingaw-lingaw wala na siya. Unya itakdo lang nga may katong naingon ni Priscilla nga ginurog yun ay. Bao. Correct. Unya,
pamadjunga ka ng madyong board. Tudloan sa di mo Kuan man na ka ng tambal na sa kanang di ka ma-Alzheimer's, sana sa kanang dili kay ka kuan ba unya kanang nervous nimo kay lingaw man ka. Kini noon, problema Ikaw. kini danika. Oo. Kay malkontra man gud mo na magpangita gyud sa apelyido nga madili malkontras man Ah, di ay. Pangita gyud sa laki Ah, nga apelyido. bana kalinaw. Kalinaw, malinawon, kalipay, ina na, malinawon, kalipay, aligre, ina na aligre, juju buron, aligre. Malinaw, pinito gid. Ano bitaw? Ug makasukat ka apelyido nga Dili, ayaw lang sa nang apelido nga pinuti, kanang mga kay, kanang kuan ban budyong. Bujong. Oh, ada wa kay na kay ang kuya na takobor man. buaya. Na may apelido buaya. Ay, buaya. Buaya. Kuan Cecil. Oh, buaya. Kaliwat man ang buaya. Ay, sa kaliwat buaya. Apelido buaya, yun ang kaliwat buaya. Aring na puro lang taga-dagat ng itong hisgutan mga apelyido no. Puro mga wa may taga mama. Anay dunsol. Na may dunsol. Kalipat buhaya. Hala, nalan danika ha nya. Salamat sa mo padangat atong tulumanon. Kung ako ang puzzle, tiha.